kabukiran o sa syudad nga gubot, daghang kabatanon naglisod dug sa mot. Walay kwarta, walay baon matag adlaw, pero ang damgo dili gyud mapapas. Bisan kapoy ang trabaho matag gabi, o barog gihapon dili magpabiling. Kay kabalo ko adunay paglaom, ang edukasyon maoy akong dalan. Dili babagang kalisod sa kinabuhi, kung adunay kusog ug tinuod nga pangandoy. Paningkamot ug pagtuo sa kaugalingon, maabot ra gyud ang damgo puhon. Maningkamot na makaeskwela, bisan lisod ang kinabuhi karon. Trabaho karon para sa ugma, aron mausap ang kahimtang. Dili mo hulog, dili mo surrender, bisan unsa pa kalisod sa dalan. Kay ang tinuod nga paningkamot magdala sa masayag nga kaugmaon. Usahay gutom ug walay pahuway, paro sa damgo dili gyud mobiya. Matag singot adunay bili, matag sakripisyo adunay bunga. Para sa pamilya ug kaugalingon, magmalig-on ang tod sa katapusan. Kay ang diploma dili lang papel, kundi yawe sa bag-ong kinabuhi. Ayaw kahadlok kung pobre ka karon, kay ang tao dili masukod sa kwarta lang. Ang importante adunay paningkamot o kasing-kasing nga